Kaning grabe kami nga mga kamax no yan na ay ay booking 3 km gisuway gi-request gyapon. So tara, let's go. 3.3 km mga kamax. Grabe kalayo kay mao lagi. Murag happy to ta maabtag 1 hour hinuwat sa booking. So mo ni nga di tag request aning tag 3 km. Padong ni siya sa may Kamputaw area mga kamax, din pick up diri sa may Minglanilla area. Grabe. So kaya ni mga kamax, basta padong lang sa syudad. Wala na problema kay kabaw ko. Pag-abot ato sa syudad, daghang kay booking mga kamax. Basta makalingkawas na diri napita mga kamax nga grabe kamingaw sa mga booking. Mo ni ahata og request 3 km atong request karon. Oo ni grabe kalayo. So kamo ba ay ko ina dili mo request nga parte Minyawa sa buhang area ya na ay resort nga booking nga 3 km ya 3 digit. Di ba nakasuway? Ang sure ko nakasuway sa mag-request sa mga kamakso nga layo kayo pero iyo gyapon giahat og request para lang gid makadaggan mo makaabot sa syudad. Di ba? Grabe nila tusay ani mga kamakso sa pick up location na 3 km. Alright. Basta makaabot ng syudad ani mga kamakso, wa na. Makaabot ng syudad or Mandawi or basta south area, north area, wa na. Kabati na mga kamax. Grabe kainit. Murag gumaak sa panit mga kamax. Grabe. Inita. Asam ni dapita siya ha. Diri sa may unahan. Ito check dire. Ouch. Grabe di baong. Diri dapit. Sigba ni. Siya ha. Unahan pa. Unahan. Sa man Google Map ni. Dari unahan paggamay. Diri ta sa may landong talandong. Areta. Basig ka ni. Talandong kuwat. Ato i-arrive. Grabe kainit mo idol. Wala pala layo pa di ay. Sa Direta Dolly Store. Sakto dara si ma'am. Ay may ngod to ma'am. Kampot ha ma'am no imuhan wait siya ha. Oo. Grabe layo Ma'am, pala ko glak, ma'am, ha? Grabe, kamingaw. Okay, hinay, ha? Three km distance. Okay na ka? Ha? Tingkula patay, kalayo. 3 kilometer. Mao ba? Basinog na mahuway rin to kay grabe kainit. May kay ga-jacket ka no? Kay og dili ka mag-jacket na patay. Kasayang sa ato ang kanabitang sigbagnos na taga. Unsingan anak kada paputi bitaw. Kini ra bang magpaputi ta sa ato ang panit, pertin dugaya pa pution na to. Unya kanang mabuwad tag usa lang ka adlaw nga init, grabe dali mo itom. Ya. Ha? Mau ba makaitom din ang lotion, ma'am? Kay na may uban kasagara mga lotion karon na may nakabutang dra whitening. Grabe bitaw kainit oy. Muna ingon ani ya ako bitaw murag ko giubo-ubo gani karon ya nay sagol na murag subaw bitaw.
Kaya na ni init bitaw yag abot sa hapon nga ang kalit lag uwan-uwan. Unsaon na lag kuan ang kanang mabasa gyud kag maayo ba. Ya dili jud ka makapasilong kay pareha na natay sakay bitaw. Ya gadali. Oh, murag og mulusot sa ang kuan sa kainit, murag mulusot sa diri ba. Mas dool diri no. Kaysa atong motoyok dito sa kuan. Sakto ni dire. Sakto ni. Hinay ha. 152. Ma'am, okay na, thank you. Salamat. Ayan, binigyan tayo ng tip mga kamags. 170 ang gipliti ni ma'am. Tapos 1.5 to atong DF. So ayan, complete na po natin mga kamags. So change muna natin tong edit muna natin tong auto assignment filter para hindi tayo mapasokan ng tag 10 DF. So shout out sa mga bagong rider. Ganito yung gawin yung mga kamags. On and then so uncheck natin tong north at saka south. Tapos check natin tong Mindanao, yung tong mga malayong lugar sa natin ngayon. So ayan, North Cebu at saka South Cebu yung hindi natin sinecheckan. Kasi yung location natin ngayon North Cebu, tapos yung South Cebu malapit mo lang yun. So ayan, nakasit up na po tayo and then complete. Alright, perfect. No location na to karon North Cebu mga idol. North Cebu 2.6 oh. Sa mga tataog kanang kuan, nandol-dol na to dire. Ayan. Ay, apas mo na eh. 4.5 layo. Hindi oh. 2.6 COD item scratch map. Saan man siya 2 pieces. Baka yan sad. Pangit yung niya, pangit yung drop off location. Ito dari unahan. Arita, wata dari. Yan, kadami walking. Pangit ang pangit yung mga booking mga kamags. Tag 30 plus 60 plus yung hanapin natin mga kamags, yung mga tag 3 digit mga kamags. Yan, hintayin lang tayo ha. Ito sa Patira 1.7 COD 699. So ito okay na siya mga 80 plus, basta doon lang sa tuwa mga kamags. Ito 122 binali, layo kayo. Ngita tag nindot nga booking gid mga kamags. Pagupang ko ito 0.8 ginabot so kuno mga pabili. Ayaw ko to mga pabili mga kamags. Kahit nasa harap ko pa yon, ayaw ko yon hindi ako ma-accept ng mga pabili. Hassle mga kamags, hassle ba sa mga pabili.